Sugda na to dinhi sa report nga water rate hike. Madayon ba gyud na? May gabi, Chiki, nasugdan na yun ang pagsaka sa bayranan sa tubig dinhi sa Metro Cebu. Nagpahayag og suporta hinoon si Vice Mayor Tomas Osmeña sa pagtaas sa water rate sa Metropolitan Cebu Water District o MCWD. Bisan pa man sa panawagan sa Cebu City Council nga ipahunong kini sa makadiyot. Sumala kang Osmeña, kinahanglanon ang pagtaas sa presyo sa tubig aron masiguro ang padayong supply ug ingon niya nga mas dako ang problema sa kakulang sa tubig kaysa sa gasto niini. Sa laing nga bahin, suporta usab si Mayor Nestor Archival sa maong rate increase. Nga gingon niya nga importante aron mapadayon ang operasyon o masiguro ang long-term nga supply sa tubig. Apan lahi ang barugana sa City Council sa ilang regular nga session giaprobahan sa mga konsehal uban sa pangunahuna ni Acting Vice Mayor Winston Pitito ang resolusyon nga naghangyo sa FCWD nga ipahunong sa makadiyot ang pagtaas sa water rates nga nagsugod pa niadtong Abril 1. Ang maong increase nagdugang og mga 23 pesos sa bulanon nga bayro nun sa mga panimalay. Sa mga Pitito dako kini nga dugang pasunon sa mga panimalay nga nagatubang sa kamahalon sa mga panaliton. Gusto sa konseho ang 3 ka bulan nga suspension aron hatagan og panahon ang mga consumer nga makapangandam. Para panitubag ang MCWD sa hangyo sa konseho pero niadtong April 1 nagsugod na ni water rate increase. Katong minimum nga konsumidor nga magbayad og 235 pesos kada buwan sa tubig kaniadto magbayad na karon og 259 pesos kada buwan, Chiki. Dale, kani bang usa pa kainit nga issue ba diha ron kaning proposed compromise agreement nga 1 billion peso discount sa usa ka mining firm. Ngano man kunong giuli sa provincial board ang request nga hatagan og authority si Governor Pamela Baricuatro nga maka-negotiate. Chiki, adunay gireklamo nga walay kahong mga buwis sa quarrying ang probinsya sa mga pribado nga luna. Kanya mao na ang gipangusog sa provincial board tungod sa Cebu Provincial Revenue Code of 2008 magtukod og technical working group o TWG ang provincial nga kagamhanan sa Cebu aron masusi pag-ayo ang compromise agreement sa buwis apan sa uban sa Apple Land and Quarry Corporation or ALQC. Matod ni Governor Pamela Baricuatro nga gibalik sa provincial board ang maong proposal dili aron isalikway kundi aron hatagan kuno og dugang nga pagtuon o pagsabot. Gingon niya nga ang TWG mao'y mutan-aw pag-ayo sa tanang aspeto sa kasabutan o gutubag sa mga isyu niini. Pinamduman nga ang compromise agreement, Chiki, mohatag og labaw usa ka bilyon ka pesos nga pagkunhod sa bayranon sa ALQC gikan sa 1.2 billion pesos nga bayranan mahimo na lang kini 211.5 million pesos. Ang proposal gikan sa ALQC mismo o gidiso ni Baricuatro ngadto sa Junta Provincial para aprobahan pero wala kini aprobahan sa board members o gibalik sa gobernador aron iya kini matun-an pag-ayo. Usa sa gitanaw sa provincial board ang kalain sa gidak-anon or gidakon sa original nga assessment nga labaw sa kabilyon unya nahimo na lang kini kapin 2 ka gatos ka milyon ka pesos. Bisan pa niini gingon sa board members nga dili sila supak sa compromise agreement basta makatarungan nakaangkla sa balaod o dili makalkansi or di malkansi ang probinsya sa Cebu. Chiki. Unya, Dale, bay kani kay medyo nakalimtan na sa mga tawo ang Monterrasas de Cebu. Unya, gi-bring up man daw ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña kay iyang gi-question nganong wala pay cease and desist order sa project. Unsa man di istorya ani? Nagpasidaan-daan si Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña nga andam siyang buhaton ang tanang lakang aron mapugnan ang Monterrasas de Cebu development sa Barangay Guadalupe kung mahitabo pag-usab ang grabing baha sa komunidad sa ubos nga bahin sa Guadalupe. Gipangusgan ni Osmeña ang iyang pagsupak human giaprobahan sa Cebu City Council ang resolution nga nag-ingon nga dili angay nga mag-issue og cease and desist order kontra sa developer. Sumala sa konseho ang pagbaha sa Guadalupe ug ubang duol nga barangay dili lang tungod sa usa ka proyekto kundi resulta sa daghang hinungdan sama sa barado nga kanal, karaan nga drainage system ug pagtapok sa mga basura pinasikat sa mga report sa CSENRO o DNREMB. Gingon usab sa developer na nakahimo na sila og 22 ka detention ponds aron matabangan ang pagkontrol sa baha. Apan anak ang Osmeña dili igong basihan kini. Gingon niya nga dili ang syudad ang angay magpamatuod ang proyekto mao hinungdan sa baha kundi ang developer ang angay magpakita nga dili kini mahimong hinungdan sa baha. Matod ni Osmeña sukad pa ni atong 2008 misupak na siya sa maong proyekto tungod sa posibleng epekto sa mga ubos nga lugar. Gingon usab niya nga ang dalan sa proyekto o konkreto nga estruktura mura og agianan na himong or nahimo na agianan diretso sa tubig paubos
i-question usab ni Osmeña ang kadako sa detention funds human sa mga nakita nga pag-apaw niini ingon niya nga kung dili paigo kinahanglan padak-an ang mga detention funds. So, sunod semana, magpatawag po Chiki ang og press conference ang mga terasas ni Cebu para tubagon ang mga pasangil nga sila hinungdan sa pagbaha sa ubos nga lugar sa Guadalupe. Chiki. O Dale, sa akong pagkahibaw no kay nagsugod na ang paghatag og ayuda sa drivers dinha sa Cebu. Unsa may mga nadawat na sa atong mga drivers diha? Chiki ni adtong Miyerkules gihatagan na og 5,000 cash assistance ang dulan 600 ka mga tricycle drivers sa Cebu City pinaagi sa DSWD. Hapsay ra kaayo ang maong distribution og dali na human unya didto usab sa LTFRB gipanghatag pud ang 5,000 cash assistance sa mga UV Express drivers o mga PUJ drivers apil na ang mga bus drivers o operators. Wala kayo tayo nakita nga mga tag-as nga linya tungod kay nigamit og mga cash cards sa paghatag sa ilang cash assistance gikan ni sa national government nga hinabang dito pod sa provincial capital nang hatag pod og napulo ka kilo nga bugas alang sa mga PUJ drivers o TNVS apil na ang mga motorcycle taxi nga taga probinsya sa Subo. Daghan pa ang umaabot nga mga ayuda pod Chiki para sa uban nga mga miyembro sa transport sector sama sa habal-habal drivers natagan usab og fuel subsidy para sa ilang mga motor. Dito pod sa LTO kagahapon nagtagbo ang bagong LTO Regional Director Wendell Dinglasan kauban sa mga miyembro sa Piston Cebu o ang mga alyansa sa mga PUV drivers. Sa ilahang naisgutan mo ang kasagarang mga rason nga nganong madakpan ang mga PUV drivers sa traffic violations na apod gimugna a special lane exclusive para sa PUV drivers kung adunay transaction sa LTO. Chiki. O last na lang bay ha. Pila naman nun ang presyo sa gasolina diha sa Cebu. Ganina biya kita ko sa presyo sa diesel dire sa Metro Manila na ko'y nakitaan 144 to 149. Diha, kumusta man? O na usa sa mga butang Chiki nga padayon ang pagsaka, hinay ang pag-us-us sa presyo. Ang mga presyo sa diesel naa na karon sa 135 hangtod 158 pesos kada litro sa atong mga nalabyan nga mga gasolinahan dinhi sa Cebu City, samtang ang gasoline moabot usab og 94 to 101 pesos kada litro dinhi sa Cebu City. Ipasalig ginoon nga sa mga opisyal dire sa Cebu nga adunay igong supply sa diesel o gasolina dinhi sa Cebu mao angay walay angay nga kabalaka atong mga kapatid nga drivers. Chiki. Mayo kiniabot sa 130 levels. Diris Mandaluyong na ko'y nakitaan 142. O daghang salamat nimo. Happy weekend, bye. Mao na si Dale Israel gikan sa One News Cebu.